Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Ang ipangga mo ako, matod sa pulong mo, bisan sa kapakyasan. Gipasaylo mo ako, O Diyos, daygon ko ikaw. Ikaw, pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Sa bisan asa pangalan mo ibayaw ko, labihan ng grasya mo, nagikahatag ka na mo. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw. Daghan kanato aduna tay mga lain-lain nga mga matang sa atong mga plano, or aduna tay mga buhaton unya karon man, or 10 years from now atong mga pangbuhaton or mga plano nato. So diha sa atong mga plano, uban ba ang Ginoo sa atong mga plano? So diriya nga naingon si James na nagpahinumdum siya kanato nga ang atong plano is na always diha sa ato ang buhi nga Dios. So kung naamoy mga Biblia, palihog kog abli dira sa Santiago chapter 4 verse 13 to 17. So balik ko nako, Santiago 4:13 hangtod sa 17. Again, Santiago 4:13 hangtod sa 17. Digingon ang pulong sa Ginoo. Ani ay isulti ko kaninyo, kamo nga nag-ingon karon ug ugma moadto kami sa syudad ug magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasalapi pag-ayo. Sa 14, wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma. Sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Sa 15,
Mao kini ang angay ninyong isulti. Kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabuhat kita sa atong buot buhaton. 16. Apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. Magampo ta. Labing gamahanan og silimbahon namo na Dios, ikaw tuboran sa gugma ug guloy Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa opportunity nga kami Ginoo magatuon sa imong nga pulong. Kami Ginoo imong gitagaan og favor nga kami Ginoo meditate sa imong nga pulong ugad og Lord, nangayo kami langit ngon nga kaalam Ginoo. Nga kami Ginoo makasabot sa imong nga pulong og tuguti Ginoo nga ang imong balaang espiritu Ginoo mo imong lihok sa tagsa-tagsa namo ka huna-huna og kasing-kasing Ginoo nga kung unsa man ang imong ipaabot nga mensahe diri sa amoang tagsa-tagsa ka kinabuhi Lord, kami is willing Ginoo nga mo-adapt, willing kami Ginoo nga amo i-apply sa among kinabuhi Ginoo. Isip nga kami ni follow diha sa imong nga sugo ugad. Og labi na o Dios, ako Ginoo nga mag-share Ginoo sa imong nga pulong Ginoo. Tuguti o Dios nga ikaw Ginoo maoy magtabang kanako Ginoo. Og Lord, wala ko'y mabuhat Ginoo kung wala ka sa ako nga kinabuhi Ginoo. Dalaygon kay Ginoo sa tanan Ginoo. Pasalamatan sa ngalan ni Jesus. Amen og amen. So kining mensahe diri sa Santiago, ako na siyang gitaytulan og ayo pagsalig sa imong kaugalingon. So ngano man ako ni siyang gitaytulan og ayo pagsalig sa imong kaugalingon. Kay sometimes usahay dili na to mabantayan nga kung aduna tay mga ginagmay nga mga nahuman or kanabang mga butang nga imong nahuman niining mga adlawa or kanabang sa imong pagpaningkamot is usahay magpasigarbo ta or usahay musalig na ta sa ato ang kaugalingon. Usahay atong makalimtan nga pinaagi niining tanan ang Dios naa sa atong taliwala always. Ang Dios is naa siya nga nitabang kanato para kining mga butanga nga atong mga gipang plano is nahuman ni siya pinaagi sa tabang sa Ginoo. Although naa may gitawag nato kanang uban sa atong pagpaningkamot, apan balikta ang Ginoo gihapon ang naghatag nato niining tanan nga kini siya atong mahuman or atong ma-accomplish tungod kay naa ang Dios always kanato. So diri sa ato ang passage karon sa inyong nahinumduman nga si Santiago naghatag kanato og daghang mga pahimangno ug katin-awan kun sa unsang paagi kita angay magkinabuhi ingon nga sumusunod ni Jesus. Unsaon man nato sa pagkinabuhi sa pagtuo. Karon nakigsulti siya kanato bahin sa mga plano sa atong kinabuhi. Ug karon nga kabuntagon aduna tay tulo ka mga butang nga atong pagahisgutan kung unsaon man jud nato pag ahanay or unsaon man jud nato pag anabang tarong nga paagi ang atong mga plano. So una is ayaw pagpasigarbo sa ugma. Diri nato makita sa bersikulo 13 o 14. Ani ay isulti ko kaninyo kamo nga nag-ingon. Karon o ugma moadto kami sa syudad o magpabilin didtog usa ka tuig aron mamatigayon ug makasalapi pag-ayo. Sa 14, wala kamo masayod kung unsay mahitabo kaninyo ugma sama kamo sa gabon nga makita sa makadiyot ug unya mahanaw. Diri is nagisgot si
Santiago sa konteksto or sa context ni ini nga nagplano kung unsa man ang mga ang gipangbuhat sa mga tao diriya ug aduna sila'y mga gipangita, nangita sila mga salapi ug kung giunsa ang pagnegosyo sa pipila sa mga lugar niini. Siya nag-ingon nga kita makabaton sa tanan nga mga plano sa kinabuhi. Sa pagpangita sa salapi, sa pagbuhat sa bisan unsa, apan walay usa kanato nahibalo kung unsay umaabot nato ini kaugma or unsa may atong mabuhat inig kaugma or wala kita nasayod unsay mahitabo inig kaugma. Si James nagaingon wala ka nahibalo kung unsay mahitabo ugma, kung unsa ang imong kinabuhi. So usahay kanabang musalig nga dayon ta sa atong kaugalingon nga kanabang magplano ta inig kaugma and then makalimtan nato nga ang Dios is nasya always magahatag sa ato mga plano o inig kaugma. Ang Dios is magkatabang kanato nga kung unsa man ato mga pangbuhatunon inig kaugma, siya andam mutabang. Apan diriya si James dili supak sa paghimo og mga plano. Atong makita diri sa bersikulo 15 o 17 nga ang mas dako nga problema diriya mao nga ang tao nga gisultihan ni James nang hambog sa ilang mga plano ug mga adunay mga nakuha nila nga mga kwarta sa ilang pinaagi sa ilang kaugalingon nga paningkamot. Apan doon na sila'y dagkong mga plano bahin sa pagkita og dagkong kwarta apan wala nila yapil ang Ginoo. So diriya sa datong ma-apply sa atong kinabuhi nga usahay atong makalimtan ang Ginoo sa ato nga kinabuhi. Kanabang aduna tay mga gagmay nga mga butang nga na-accomplish. Usahay dali ra kay ta mo pasigarbo tungod kay isip nga tao is naa nato ang nature nga kanabang dali ra kay ta mo pasigarbo sa uban and then atong nakalimtan nga ang Dios mo'y nagtabang yana. Atong nakalimtan nga ang Dios is always siya nagatabang kanato. Kayong atong buot hunaon nga kung wala pa ang Dios nagatabang kanato, inig kaugma, assured ba ka nga makamata ka inig kaugma? Assured ba ka nga inig kaugma makapadayon ka sa imong mga trabaho, sa imong mga bulhaton, o kung unsa man ang imong mga plano? Dili yun ta makabuhat nining tanan kung wala ang Dios nagatabang kanato. Si James naingon nga wala ka mahibalo kung unsa ang mahitabo ugma. Ug unya nagpahimangno na usab siya kanato nga dili kita Dios. Gisultihan lang kita niya nga dili ta maghukom tungod kay dili kita Dios. Ug dili gyud nato makontrol ang umaabot tungod kay dili kita Dios. Ang uban kaninyo tingali naghuna-huna nga pastor, kabalo ko nga dili ko Dios. Unsa may problema ni ana? Bisan pa ug kung dili kita kasagarang nag-angkon nga kita Dios, kanunay kita mulihok sama nga kita mao ang Dios. Or kanabang magbuot-buot na ta sa ato ang mga plano, magbuot-buot na ta through sa atong kaugalingon. Nga instead of kanabang musubmit sa ta first sa Ginoo nga Lord, tugoti Ginoo nga imo kong tabangan Ginoo, nga kini akong mahuman pinaagi sa mong tabang. Panusahay sa atong kaugalingon is
magbuot-buot ta bisan dili siya maoy sakto. So ingon si James nga ikaw ug ako sama sa alisngaw or sama sa yamog sa sayong kabuntagon nga mahanaw ra jud siya. So diri ato makita na ang kinabuhi nato is nubo ra gid siya kayo. If kung wala ang gahom sa Ginoo, if wala ang tabang sa Ginoo, maybe o takabalo inigkaon niya ma-end na ang atong kinabuhi or inigkaon niya matapos na ang atong kinabuhi or basin kung ako inighuman ako sa pag-share sa pulong sa Ginoo, kuhaon ang akong kinabuhi sa Ginoo tungod kay inana kanubo ang kinabuhi sa tao. Apan mas anindot nga sa atong mga plano, sa atong mga pangbuhatonon is always ta ang maging dependent ta diha sa Ginoo. Bisan kung ang tanan ninyong mga plano anaa sa saktong mga paagi o gusto ninyo nga kini makahimo nga makakuha og mga dagkong katigayunan o ikaw adunay perpekto nga pamilya o nagtukod kag usa ka maayo nga company or negosyo, ang tanan nga naa niini kanato mahanaw ra jud siya. So it means kining tanan nga naa sa kalibutan is dali ra siyang mawala. Ang kinabuhi sa tao daling mawala, ang mga butang niining kalibutan na dali mawala. Apan ang plano kanato is maayo. Kung maayo ang atong tumong nga mga plano is atong isubmit sa Ginoo. Din dili sa ta magbuot-buot og buhat niini. Tungod kay mao nay gingon nga if kung dili nato i-include ang Ginoo sa atong mga plano or sa mga butang nga naa nimo karon is kuhaon ni siya sa Ginoo. Ug dili gusto sa Ginoo nga ikaw mahilayo sa iya. So, walay sayop nga aduna tay mga plano sa kinabuhi basta ang atong plano atong i-include ang Ginoo diri sa atong kinabuhi. Sa atong mga plano is always nato nga ang Ginoo naa sa atong mga plano. Sa atong mga pangbuhatonon is always nato nga buhaton nga kini para sa Ginoo. So ikaduha is salig sa Ginoo dire sa bersikulo 15. Nagingon, mao kini ang angay ninyong isulti. Kun maluoy ang Ginoo, lugwayan niya ang atong kinabuhi ug makabaton kita sa atong buot buhaton. So unsa may pasabot niining bersikulo 15? Ang Ginoo ba ni James nga kini sama sa mga pulong sa salamangka ug kung atong isulti mahimong okay lang ang tanan ug syempre dili gid siya like mura bag magic ba nga if kung mustorya ka diha dayon is mo butho or kanang mutungha dayon siya, so dili siya inana. Ang kinaiya sa luyon ni ining mga pulong ang mahinungdanon. Kinahanglan natong ibutang ang atong paglaom, pagtuo, pagsalig ug tinguha diha sa Ginoo. Kinahanglan kitang magpasakop sa kabubuton sa plano sa Dios sa atong kinabuhi. Kung atong ihatag ang atong kinabuhi aron mahimong sumusunod ni Jesus, nan kinahanglan kitang mosalig kaniya. So, nakasulay na ba mo nga adunay panghitabo nga taptapan ang imong mga mata like butangan og tap-tap ang imong mga mata. Ug unya
adunay mugiya kanimo kung unsa ang imong buhaton. So syempre, kung ang tao nga dili nimo kaila or dili pa jud ka kanang dili mo inaana ka close niyang tawhana. So syempre, sa iyang pag-instruct sa imo atro sa iyang pag-istorya, so maglisod ka og communicate or maglisod ka og follow sa iya ha. So, sama pod niya na ang atong kinabuhi. Adiin, kung wala tay pagsalig sa Ginoo, so syempre, dili jud ta makasubay kung unsay kabubuton sa Ginoo. E kung wala ta ni salig sa Ginoo, so syempre, kita dili jud ta maka-direct dayon og obey kung unsa man ang mga i-instruct or unsa man ang mga dapat ipabuhat sa Ginoo. Isip nga we are followers of God, so dili jud ta makasubay sa kabubuton sa Ginoo if wala tay pagsalig kaniya. So, bisan unsa ang itugot sa Ginoo, kung itugot sa Ginoo, mabuhi kita ug buhaton kini ug kana diha kaniya. So example, unsa may mga dapat natong pagabuhaton niini na if itugot sa Ginoo, so matugot gina sa Ginoo. Example diri sa mga estudyante, if kabubuton sa Ginoo, so makagraduate jud ta. So kung arita sa mga minyo, so if kabubuton sa Ginoo nga ang Ginoo mo'y mag-provide sa tanan nga inyong gikinahanglan sa matag adlaw, so mahitabo gina tungod kay kabubuton man sa Ginoo. So if itugot sa Ginoo nga adunay mga tawo nga dili masakitan or adunay mga tawo nga dili ma-discourage ug dali, so itugot gina sa Ginoo. Apan diriya is ang Ginoo is always siya nasayod sa umaabot. So walay usa ka bata nga nataw or mataw, walay usa ka tawo nga mamatay gawas sa Dios nung kamot diha sa Ginoo. Sa Ginoo, siya adunay usa ka kabubuton nga labaw pa sa atong kaugalingon. Ug siya adunay kaalam, ustisya, gahom, gugma, pagsabot, otoridad, ug kahibalo aron makita nga ang iyang kabubuton matuman. Kita bug-os nga mosalig kaniya. Kinahanglan kitang mosalig sa Dios. So kinahanglan ta nga mosalig sa Dios tungod kay if wala tay pagsalig sa Ginoo, so syempre ang kabubuton sa Ginoo dili nan siya ang kabubuton sa Ginoo is matuman na siya, apan lisod kay na siya para sa to i-response sa kabubuton sa Ginoo tungod kay wala man tay pagsalig sa Ginoo. So ikatulo, pagkinabuhi nga mapaubsanon diha sa pagka masinog tanon. Dire sa 16 o 17, naingon ang pulong sa Ginoo, apan kamo karon nagpagarbo ug nangandak, dili kini maayo. Busa ang tawo nga nasayod unsay maayo nga buhaton apan wala magbuhat niini nakasala. So diriya ato makita nga gisukwahi ni James ang pamatasan nga bag-o lang niyang girekomenda sa kung unsa gyud ang mahitabo sa inyong mga magbabasa or kanang iyabang receiver ba. So imbis nga buhaton ang kabubuton sa Ginoo, nagpasigarbo sila sa ilang kaugalingon nga mga plano. Imbis nga magpasakop sa Ginoo, sila nagsalig sa ilang kaugalingon. Mao kana ang kasing-kasing sa problema. Mao nga kini arrogante. Kung nagsalig kita
sa atong kaugalingon kaya sa Dios nga gipakita nato nga labing taas nga pagkam mapahintlason. Kini nga mga tao dili lamang nagsalig sa ilang kaugalingon, sila nanghambog sa ilang kaugalingon. Si Santiago nagingon, ang tanang magpasigarbo daotan. So tinuod na siya. Daotan nga nagsalig sa atong kaugalingon nga mga plano ug naghambog sa atong nahimo pinaagi sa atong kaugalingong kusog, gahom ug mga plano. Dili kita angay nga manghambog sa atong mga nahimo. Apan kita kinahanglang mapa-inubsanon, mosalig sa Ginoo ug magkinabuhi nga masinugtanon ngadto kaniya. Gihulagway ni James kini nga mga sumulundon sa bersikulo 17. Busa sala ang pagkahibalo sa maayo apan dili magbuhat niini. Kini nga hunahuna dili bag-o apan si James nagpahinumdom kanato pinaagi sa pagbalik-balik. Kay gahi kaayo ang mga tao ug ulo, kinahanglan natong madungog kini pag-usab ug pag-usab ug pag-usab samtang ang Dios nagtudlo kanato. Kung nahibal-an nato ang maayo nga angay natong buhaton ug wala nato kini buhata, nakasala kita. Mao kini ang gitawag sa mga Kristohanong panghuna-huna nga sala sa pagkawala. So, ang sala sa komisyon mao ang pagbuhat sa usa ka butang nga gidid-an nimo buhaton. Nakasala ka. Kini sama sa pagpatay ug ang Biblia nagingon ayaw pagpatay. Kung buhaton nimo, nakasala ka. Ang sala sa paglaktaw mao ang pagbiya sa usa ka butang nga gisugo kanimo nga buhaton. Kini mao ang kung imong laktawan ang usa ka butang. Pananglitan sa dihang ang kasulatan nagingon nga higugmaon ang atong isikataw ug kita wala magbuhat. Niini kita nakasala. Kung gisultihan kita nga mahimong mga ambasador alang kang Kristo ug wala kita nagabuhat kana usa ka sala sa paglaktaw. Kung gisultihan kita sa paghatag sa sakripisyo ug wala magbuhat kana usa ka sala sa paglaktaw. Kung kita sultihan sa pagpasaylo ug kita wala magbuhat kana usa ka sala sa paglaktaw. Sala ang pagkahibalo sa maayo apan dili kini buhaton kita nakasala. Angay natong kalimtan ang atong mga arugante nga plano. Kinahanglan likayan nato ang pagkaarugante nga kinaiya. Hinuon mapaubsanon kita, musunod kita diha sa Ginoo. So, adunay dagkong kahupayan sa kamatuoran nga bisan unsa pa ang resulta niining kalibutana. Kung matinud-anon kang mosunod sa Ginoo, makabaton kag kinabuhing dayon. Kung imong ihatag ang imong kinabuhi kang Hesus, sunda siya uban sa pagsalig ug sunda siya uban ang pagpaubos sa kaugalingon. Kay ang Biblia nagingon nga aduna kitay ganti nga tua sa langit. Dalaygon ang pulong sa Ginoo.
Magampo ta. Labing gamahanan og silumbahon na muna Dios. Ikaw tubaran sa gugma ug kaluoy Ginoo. Lord, salamat Ginoo sa imuhang pulong Ginoo nga nagpa-remind sa amo ang tatag sa kaugalingon nga kami mosalig kanimo Ginoo ug kami dili magpasigarbo sa among mga plano, sa among mga nabuhat Ginoo, kundi ikaw ang among ipasigarbo sa mga kinabuhi Ginoo. Lord, salamat Ginoo nga ikaw Ginoo mo'y nagpa-remind through sa imong mga pulong Ginoo sa matag usa Ginoo. Musa Ginoo, amo kang gipasalamatan ug among isalig kanimo ang tanan Ginoo. Sa ngalan ni Jesus. Amen ug amen. Pagkasimbahon ug alagaran ko ikaw, sa bisan asa pangalan mo ibayang